Giya nga sa kalibutan ay. Asa ko itong akong amahan. Giya, bagdoy-bagdoy na siya to ba? Batang nakuha na ito. Pwede sa ligon. Unya, ito ni Gabot. Si Papa rin, pa sa ligon na Kap. Lah, sebutang maning balay. Wala ito bata ba? Lah, sebutang maning balay. Asa ko bata to? Bata, sebutang maning balay. Ito ka panilihin. Iya, makanilay. Kusam ka. Nya, nakaluto na ka to. Ganihara. Saan may giluto ni mo? Isda. Giunon mo to da. Ganihara wag galuto. Nabugnaw na siguro to. Kung ako ka panilihin ng bahay, sagbot iwa kagaguna ito. Busog pa ko kaya eh. Diya pa sa ligon ganyan mo. Nantay ba kagalunga ganyan? Galungag na ko. Pili na din ha pa. Dami lang giluto. Inon. Paborito mo na. Pagpili na lang. O bay mo ha o ikog. Lagi mas ka man ron. Nganong gapadoy-dugay kag uli. Binlan ka og ikog ra gyud. Way lawas. Wala ka ko. Sure ko magmaoy tong duha na. Nasudag ma. Walang tagay. Matigbasan blang taad to. Ito man kayo ko eh. Saan ning bataan ang gawin naman? Man. Ayos na ni Pablo. Papadala na po. Dito ni makanak ito kuwan na. Bakit ito po? Ay mataan. Majo na din na yung mga bisita. Na yung kuwan tang. Nagsabay na. Kami na duha di. Sit mag... Dinukris. Kumay. Napag-inom ka na to eh. Sa kano? Mas nagagalo to sa manag ha? Uy, milagro kinay. Ay, dako. Umusta ka ni? Kamatan eh! Ikaw na buko! Buko! Hindi pa ka na buko? Asa mong bata? Jumar! Ikaw mata ka, wagi klaro. Matay pa ka naman ha? Isang buko? Kauwa naman ka? Jumar! Matay pa ka naman ha? Isang buko? Wagi klaro ha? Siya may sigyaw yun mo na. Lagi gibilan ka. Parang mabata ka. Mabata ka. Ano gusto klaro? Takan buko! Huy!